Sa English. English na danggit. Napakadami dito guys sa Bantayan Island. Ito pusit pa rin, galunggong. Daing to For tomorrow, egg and gulay. Yeah, kasalamin. Oh, nariman na tuwan ito may. Do, nag-order man tayo para kanya. Lingot na dahil gamay-gamay breakfast para kadat. Kita pa lang. Namay ikaw diri. Ang branch nito. Okay na ta? so guys, andayo. Ay, pareho na lang. Fish tocino. Dili na mao, budburon man to. Baligyan. Katong budburon may Usog ka, no? Kana 120 tunga. karabalya sana. Kana girl, kana girl. Budburon kay. Kana girl. Dili man mao. Kaning isa. Katay budburon ay. Ako tagaso ngalingin ba? Malagparan ba? Ako kan sa budburon. Pila na? 120. Spinta. Spinta. Balik lang. Bye! Hindi palit ka! Palit ka siya. Asan mga ato? Ano si Sir Ben? Kaman na, malo 50? Guys, papunta na kami sa aming sasakyan guys. Yung mga nagpapapit na dito. Salamat sa inyong panonood dito guys. Sama ko guys, oh, inubos lahat. Di aircon mo na ka no? Sinso. Wah, bingani. Frisco. Oh. Hello guys, gwapa guys. Gihurot man ni Ma'am Helen ang buwa dito, isa pa may baligyan atong mga tindera dito. Isa gina iyo. Lami kay ni. Pila na siya?